Maing buntag mga bay ni adto na pud misaw sa kalugar no kay manguha lagi untag kawayan. Siyempre kay mga content creator man ning akong kauban so nagplano mi nga magbuhat pud mig content aning lugar. Unya sa dihang nagpadulong nami sa punuan sa kawayan na ami nakita nga bato. Katingalahan ra ba kaayo nga bato kay nay mga bangag. Unya ang mga bangag niini nagsunod pag yun gikan sa dako hantud sa gamay. Ang mga bangag nga naa sa bato mga bay, mura ra bang mga bawl, pertig yung sinawa pagkabuhat. Natingala mid maayo mga bay kung kinsa nagbuhat aning mga bangag nga naa sa bato. Unya ang among kauban nga content creator mga bay, nakasabot kung unsay but pasabot niini. Unya gisukod dayon sa kong kumpare ang mga bangag nga naa sa bato. Kini nga akong kumpare mga bay usa pud ni ka content creator aton siyang suportahan, mao ni ang iyang vlog. Ang buot pasabot kay aning mga bangag nga naa sa bato, usa di ay kalangob ug ang distansya aning langoban naara daw sa 50 metros. Nagsukod dayon mig 50 metros ug amo dayon gisubay kung asa yung dapitan nakabutang ang langob. Ang langob mga bay pareha gyud pagkadetalye sa mga bangag nga naa sa bato. Ang buot pasabot kay aning bangag nga naa sa bato, usa day kani ka langob nga naa sa kilid sa pangpang. Karon kay kursunada pud kaayo nga akong kauban, nakuha dayon sa PC nya nanaog siya. Karon kay nanaog man siya sa pangpang, nanaog na lang pud mi kilid sa pangpang ug gisubay na mo ang kamayng dalan. Ug sus mga bay perting swertiha gyud amo ginakita dito ang usa ka langob. Tinuod gyud ang mga detalye sa mga bangag nga naa sa bato. Unya ang isa namo ka kauban ni tan-aw dayon sa baba sa langob no. Iya dayon gihawanan ang baba sa langob pero wa gid minisulod mga bay kay basin unyag na iba na akong sa sulod o unsa kay mananap nga naa sa sulod. So ang among gibuhat kay nakita naman namo ang langob dito sa pangpang. Nanaka na lang pud migbalik kay basig unsa pala mahitabo namo dahil sa sulod. Igo ra pud mi manguhag kawayan kay mag-content lagi kay magbuhat mig payag. Sumaura to mga bay ako lang istorya sa inyo kung unsay among nakita dito sa usa ka lugar nga dito unta mi mag-content. Nga dahil salamat kayo sa pagtanaw sa akong mga video no. Kini na po si Tirada bay.